Ako si Rosalie Sumaya, barangay health worker sa Akbongkod, Kina Malapatan, Sarangani Province. So kadato nga gihimo ni doktor ang iyang kuandiri project sa ng health sa health center diri sa Akbongkod. Usa pud ka makatabang sa mua sa mga kabataan diri sa tinuod lang. Pos na aduna pud may mga experience para sa kay doktor. Dili lang kami nga usa ka lang ka barangay health worker sa among barangay, kun dili naka-experience pud mi kay doktor nga mag-uban-uban siya ha, makatabang mi sa mga kabataan, maka-feedings mi bisag asa nga bukid makaadto mi tungod lang kay doktor. Daghan na ka usaban nga nakahimo si doktor diri nga dako gyud among pagpasalamat kay doktor nga nami health center diri. Dili nami maglisod sa among tambal kun asa mi magkuha kay oras nga wala among midwife sa nami tambal nga kaadtuan nga makuhaan diri kay may health center si doktor diri sa among sitio. Dako gyud pagpasalamat namo sa iya nga nakita gyud namo kay doktor kung unsa ang iyang katabang sa mua diri sa bukid kay sa tinuod lang sa sukad nga wala pay kuan diri ka nga makasaka nga doktor diri pero kay doktor namo nga makit-an nga ang tabang ni doktor sa mua kinasing-kasing gyud nga dako gyud nga tabang niya sa mua. Layo gud mi mag-adto pa mig barangay parehas ana kun nami mga sakit ang mga diri ang sagaran diri so kakalibanga mo ng sakit diri pero karon di nami magdagan sa Kinam diri nami kay nami center diri nya bilang ako ang iyang piyalan diri nga ginapabantay diri sa iyang health center dako pud pa akong pagpasalamat kay doktor.